Paita ba ni kinabuhi ay. Murag ako na mahinumoy na laot aning ako ang sitwasyon karon. Tungod sa akong kamayong tao. Ako na hinumoy na grabihan sa kalisod. Ako ang buhan. Wa na ko'y matakang. Nahotdan na ko'y bugas. Wa na gi ko'y ikapalit. Sao man ang kinabuhi nya. Kutob sa mga nanghuam na kukwarta. Di naman ko nahuna og ilis. May pasa pagpahuam nila, pakita pa itong pinakadlaw. Pero kung matitsura na gani, ito na moagis pikas daan. Ang uban arena sa pikas na to. Nya, madunggam pa itong istorya nga. Ako kuno, nga ilang silingan dere. Pati kuno kay kong batasan. Kisa man sa kuno'y maantos ang mga batasan na nga. Ari kuno tagmahuam niya. Kumupalit gini sa atong tindahan. Mangutang. Pumaris sa tindahan, mangutang. Pero atos lain, mapapalit og lain. Astang. Paita ni kinabuhi aga. Naglibog na jud ko aning sitwasyon na sa kong kinabuhi ba. Si pare Taguroy sad. Ato naging semana ikahuam na kog kinintos. Kunya ang akong nadunggan nga istorya. Gipatubuan ko nun ako. Sus. Nya si Alex si sad. Gipahuam sa nako ko sa kalibo. Unya ang akong nadunggan nga istorya. Nadato na kuno ko sa sig patanto. Hasta kabuang nahibaw gid ba sila igtunol ako sa kwarta kung emergency ang ilahang problema hatag dayon ko pero sa panahon ng ilis di gid mong ilis nya pagi ko ingon nila nga ako putubuan na ilang gihuam ang kwarta sila ra bagi untay kabubuton na nagmuhatag sa dili kita ni matuhan na bro sige lang antos ko lang gihapon ay kay saon man ay importante makatabang kaysa kanang kitay tabangan problema pa nila. Paita ni watay kwarta. Watay makutkuot. Garabin lisura. Makakuot manglita din itong itlog. Sus! Hubog tas hubog itong itlog. Paita yun. Lisod yung pangitaong kwarta rong panahon na. Ay, pre. Oh, pre. Pastilan. Purti mapaka. Mingawa ni parahonan. Baho. Huwag itay matagay-tagay. Saob sa date at kaduol ni pare alimog ayaw naman pati ang batasan na tawhana unsa man kinaya niya nga nakahuam ko niya og 500 duha lagi kadlaw akong gahangyo niya patubuan mo sa gatos agarabi sad agarabi ama o putong ako apre oh ako agi pahulam ko niya ipahulam sa nila ipahulam ko isa kalibo nya patra ka adlaw ang tubo 200 man sus pugos gi ko pre kaya sa kinahanglanon kay akong kwarta bao lagi ibuong lagi ko na niya nga ang iyang mga amigo nga dali man kay sa makatunol dali katong pagkita gid siyang amigo ingon na siya basigwa kay mal lunga dito di kininto so pa ito bugas ito para pamilya mo oh patay kita hilon nga suod kay kumpare lisod mga hindi man taka paitang may lang sa main tao pre yun na siya limo koy Alang ito murag masulbad yung problema nako kay halinan yung taon ko og gamay nga gamay nga kupras itaha gini na atay kugi natay kana ang gitanong-tanong ba kay naa gyud puntay manin wala problema makalungag na kuan ni unya wag ko suma kumpare nga si kuan Taguroy ug si Alexi kay may na lang pud ba margimingaw na po ko suma kumpare da hapito na ko ngadto kay base niya ko naa sila mga problema ako silang humuni ug ko di ba obi ako ni mga kumpare pud niya hilig ko tagay nya gimingaw mo ko nila ako tuod banday hinoon si pare alimog ko nga nakorta-kortahan grabe na pre ay pre ay kay pre ni ani ka pre may hapon niya pre matud pre ni am ka maningil ka siguro sa ang utang nako nimo nga 500 pre unya na to pre so mangga bro ako pre pikim ko pre dili pre inganhe ko dili pre dili ingo maningil inganhe ko dili kay gusto ra pugog nga magkaistoryahan ita ba kay magimingaw mao lagi unya abi nako ba og maningil ka sa kung
Huwam ni mo nga 500 pre. Maulaw kay mi mo agi-agi. Ha may maayo hino pre punan mo pre. Ay wala problema pre kay akong halinam sa kukupras karon pre. Oh. Amo ko kwarta gyud. Nya. Pre. Ay ka pala ka. Pag namin kita kay pre. Si Alexi del pre kay wa gilang lingaw may ani pre dito lingkos bangko pre. Pumunta ka sa Kalibo. Oh, sige pre. Ikaw po sa Kalibo po. Oh. 2,000 ako lang pre. Oh, 2,000 mo man. Ako 1.5 na ako pre. Sige rin. Oh, Isip kung pare ta. Kung naamoy mga problema. Kung pare kita pero ano po nakalimti ako. Uli man na pre. Pre. Basta sa sunod yung magkita ta pre. Mabayad na ko nimo pre. Sige pre, sige pre. Ako po pre, bayad ko pre. Sige, salamat pre. Ako lang ko dili ko ingon nga kanang maningil ko ninyo. Di ko maningil kamo lang pa magunahunaan. Ang obligasyon. Agang abi mi muna pre. Sige, salamat gyud ya. Sige pre. Nya agi lang ko. Sige pre. Tanawa. Grabe gyud. Kato, may kakatulog tug iti. Usa ni pahuam na to. Pero nagpinta man to nga. Nasa tubo ini ka. Sugad lawan ni. Tubo ana sa ni. Siguro. Grabe gyud pilar kinaiyan. Manday hino niya. Puti ng portahana. Ako yung ilahan ng desemang. Ako na nanoy na maot ng gihapon. Balik ko Sige lang patubo hino porta. Sa patubo. Hindi naman kong gitubuan akong kwarta. Punta na po niya nga. Balik ko kung Pre! Pre! Ay, pre! Balik ka na yung pre nga. Bago pa man gani. Mamamao pagigikan. Ay, kanang ko ang pre, kanang dihara ko sa mga pre, naminaw ko yung mga istorya ba? Nag-istorya mo gano'n si Alexis pre sa imong kaayo ba nga, maghihatagon kay ka sa mga tao. Alam mo nga, tagaan mo nimo. Nga, ikaw pre, ang hayan juday ka mo dagan mo. Pagkakapit sa barangay pre. Ka na mo pre. Ay ka na mo pre, oh. Ang hayan ka mo dagan mo kapitan na kay bay kay kamong Tungod sa kung kamay tao. kumain tao nimo. Ari na yung punan ko na pre. Punan ko na. Punan ko na. Ako na himuong ko na yung tag-sibuo pre. Himo ko yung tag-usmail pre. Glass lang. Kung sa ganito tabi pre, nimo pre. Pwede butanan na mo pre, butan Butan ka. utang iko. Tayuhan naman tayo tao pre ba? May tao. Wapo gyud kamo mulan sa pre. Pagtalik ko yun ako pre, dihar ko sa unahan pre, naminaw ko sa inyong istorya. Matay biliban ako nyo batasan pre, no? Atay pre, Minaw ka pre. bilib ko nyo batasan pre. Ngay, kanan yung mga batasan duha ba? Ako naghimuon yung bati sa kaayaw nako. Purtig yung mga sus, di ba kiruha ganyan duha? Kalamiag yung patubo na Usa may ato itagay ni ron. Mao paglakaw ato imo na ding gilibak og mayo. No. Tubig kay. Kula ko mo tayo tulad ko. Kasi sa mga nakalakaw na gud.